share your life with us as we grow in love, and may we always be to you what God would have us be, a family always there to be strong and to lean on, to be strong and to lean on, to be strong and to lean on. Okay, padayon tahigala no sa paghatod nga na kayo sa mga pagpangumusta. So sorry kayo kay ganiha atong gi open higala ni kalit lang og kapawong ato nga live. Nag-open na pud tarog bag-o kay napawong kaganiha do natoy daghang mga mensahe ato nakita. Pero sorry kayo, so makahimo mo higala gyapon no sa balik sa pagtan-aw sa atong bag-ong gi-opinan karon nga sa atong live. Okay. Atong gina-welcome ang atong tanan nga mga pinalanggan tigpaminaw diri usab sa diri sa San Jose, Bourbon. Mayong buntag lang ni Brother Amay Pitugo uban sa iyang tibok family. O niya ngadto sad nila ni Brother Rodrigo Villamor. Good morning Brother Rodrigo uban sa imong pinalagang asawa ug makabataan diya karon. So welcome kamo sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. Ni Brother Rolando Villamor diya. Good morning bro. O niya tanan sa nato nga mga tigpaminaw diri sa lungsod sa Tabugon. Atong pagumustahon si Brother John Lubitania diya uban siya iyang sakop sa family nila ni Brother Sister Remedios Montiliano, nila ni Sister Delma Ando uban sa iyang pinalanggang banag makabataan ng Brother Pipe Orsal Sabno diha sa Kumbado, Tabugon. O tanan diha nga naminaw sa Tabugon ato makaigsunan kahigalaan. Welcome o niya sa mga Lingganay family diha. Good morning. Ato mga suki nga naminaw sab diri karon sa Kanaw-Kanaw o diri sa Managasi, Tabugon. Labi na diha sa mga pamilyas, mga Ilarcusa, mga Romagos family. Welcome sa atong programa. Ngadtos mga pamilyas, mga Nano. O niya, pamilya sa mga Saladaga ni Brother Erning Saladaga. Good morning bro. O ngadto ni Sister Irenia Soliano. Kinister Ernia, listener po ni sa atong programa nga karon siya usa na ka matinud-anon madasigon nga SDA. Good morning no sa tanan diyan taga Managasi. Unya ngadtos mga Jordan family diya salamat nga always good nagapaminaw. Unya tanan nato mga suking naminaw diya sa Ilihan o labi na diri sa Kadwawan kay naglanog-lanog ni atong programa sa Kadwawan diha sa Mahayahay, sitio Mahayahay, Kadwawan. Ato diyang gipangumusta ang tanan nato mga kaigsunan. Kutob sa naminaw diya sa lanog sa trumpa ni Brother Bean Istor. So good morning yung tanan. O niya ngadto sa mga pamilya sa mga Barili diya. Mga Arnoco family, mga Amigable family. Tanan diya naminaw no ngadto sa mga pamilya sa mga Maluluyon. O niya ato sang gipangumusta si Brother Jomel Rosasinia. Bro, mayong buntag nimo uban sa tibok nimong family. O niya ngadto sa atong mga kaigsunan diya sa Eden no. Mayong buntag niyong tanan taga Eden. O niya mga ngadtos mga pamilya sa mga Agwa family. O niya pamilya sa mga Alikos. Good morning sad sa pamilya sa mga Risuor diya sa Kaduan. O niya ngadtos mga Arrogante family. Salamat po nga na po si Dr. Ben diya karon. So good morning no sa tanan diya Kadwawan, diha sa mga pamilyas mga Corralde, ngadtos mga pamilyas mga Alcontin, mga Fuentes family. O niya ngadtos mga Busutros atong gina-welcome. O
o niya good morning po nila ni Brother Siloy Birunas uban sa iyang family og tanan diha nga mga kaigsunan nato diya sa mga Tirana family. O niya diri sadta mga higala sa barangay sa Libho. Daghan sa tay mga suki yung naminaw sa Libho tungod kay mga trumpa kalaban ang gigamit diri sa ibabaw sa Libho diha sa home division, amday home division diha sa Libho. Diha silang Sister Linda Kamay mo nay karaan diha nga trumpa nga naglanog-lanog. Kang Sister Linda mga silingan diha nga naminaw karon ato nga gina-welcome sa atong programa. Good morning lang Brother Waning sumalinog diha. Lanster sila nila ni Sister Elsa tanan diha nga naminaw. Onya ngadto dito sa Pikas po dito sa Little Hills. Na po dito ang duha ka dagkong trumpa ni Brother Nelson Bersero. So good morning yung tanan diya sa Little Hills nga naminaw karon og sa mga lugar nga naabot diha sa Libho. Bisan pangaris mabuli murag maabot na ngari bahin sa Kadwawan diha sa Panggamay maabot sana iyang trumpa ni Brother Nelson kutob diya naminaw karon. Kinasingkasing mo namong gina-welcome. O niya, diri po tadapit sa Purok Kabatuan. Napod kang Brother Leo Sumalinog. Good morning sa mga Sumalinog family diya. Ngadto sa mga Sinoy family diya. Mga Kanto family. O niya, good morning sa mga nila, Sister Bill, Sister Duya da, ilang mga family. O niya, good morning sa ni Sister Valentina Baga. Good morning ni Moses. Oban sa mga silingan ni mo dihang nagpaminawan. O niya, diri puntas mabuli mga higala. Atong mga silingan diya sa mabuli, ubay-ubay sa na diha nga nagsunod og naminaw sa ato nga programa, no? Good morning diha sa diha gyud sa Duols Bungtod sa mabuli. May dakong bungtod diha. O niya, punuan yun sa bungtod na adihang mga ilanan sad mga ilanan family diya na apod kang dungmulo ilanan diya nga sound system naglanog-lanog ron karong buntaga so may buntag ni dungmulo kaniya ngadto nila ni Brother Jack diya nila ni Badtotron diya ilang mga pamilya nila ni dung sensor diya Sumalinog Lanster nila ni Sister Rachel dia. Good morning, Sister Mercy. Tanan diya mga silingan nga naabot sa lanog sa ilang sound system. So, welcome sa atong programa. Good morning sa mga Espinosa family. Ngadtos pamilya sa mga Saga. Always naminaw. Kanya Gutierrez family. May isang buntag sa mga Abayon family. Mga Ipel family. O ngadtos pamilya ni Sister De La Cruz, no? Diha sa Mabuli. So, maayong buntag Sister Chari De La Cruz Nugas, uban sa imong family. Sister PB Pasyol, iyang family na Brother Junior diha, Clavis. Sister Berbina. Tanan diha mga silingan natos Mabuli. O diris Puruksay sab na apoy naglanog-lanog diha nga sound system kang Brother Erex. Sumalino, Brother Eric sa Sinoy. May buntag ni Muding Eric, kauban ni Sister Desa, yang family nga nagpalanog karong buntaga sa iyang sound system. Ang atong programa kanang i-hook up din nila. Kunya, mga silingan din naminaw. Sila si Dong Tiago Pagubo, sila si Sister Percy diya, mga Lemorin family. Ya, pasubo di ay itunol na mo, ikas kini maing balita sa pamilyang nagbangutan niya ang mga Liamorin families pagbangutan sa kamatayon ni Regulo Liamorin nga karong adlaw mao ang paghatod nganhi sa bugo sa iyang temporaryong pagpahulay. O niya, good morning dia sa mga sayod sad family nga kanunay naminaw ni Brother Ray, Lanster Galay, nila Sister Vanessa, ilang mga kabataan, nila ni Brother Turo
Maglasang, Lester Dailing dia, tanan nga naminaw dia, mga Lipalam, mga pamilyas, mga Serapino, ato nga ginawelcome, mga Saga dia family, welcome kamo sa atong programa. Pwede maka-text din nato, no? So kaganiha daghang ka itong mga text messages nga sa una nato nga i-open pero na off may kalit man lang to og ka-off mga higala na wagtang man, so makahimumos pagbalik og send og mga mensahe aron ato nang mabasa mga higala dinhi sa atong programa. Anya tanan nga naminaw sab diri sa Binabag, diri sa Kanagahan, atong gina-welcome ang tanan diha sa Panggamay. Naa diya naglanog-lanog nga duha ka trumpa ni Brother Ani Preselias, maayong buntag ni Brother Ani, uban siyang family o uban sa tanang mga silingan diha nga nagpaminawan ni ining ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita niyo. Good morning Lannister Celine Mindaros, kauban ni Brad Edson. Good morning yung tanan, no? Ng Brother Erickson Sinisa diha. Bro, may buntag nimo. O niya ngadto sa atong mga kaigsunan kahigalaan sab diri dapit sa Sentros Kanagahan. Dool sa boundaries Libaong naapod kang Brother Bernie Katakis diha sa Seventh-day Adventist Church karon sa Kanagahan. So tanan diha kaninyong naminaw amo nga ginawelcome nining ato nga tulumanon sa radio. Ano mga suki natong naminaw diha sa Kinawahan. Good morning sa tanang taga Kinawahan nga nagsunod nining ato nga programa diha sa mga Lanster Maridil diha always naminaw, mga Roseliosa, kanya ngadto ng Brother Jojo kayon tanan nga naminaw diha sa Kinawahan, diha sa Busugon. Good morning sa tanang taga Takop, o niya dinisad sa Lambusan. Kumusta din ang Brother Christian Lumihok, uban siyang family. Ngadtos mga Fresco family, welcome sa atong programa. Mga Hapitan family, mga Buyusi diya family, mga Bilyeta, ngadtos mga Magdadaro family. Kanunay yun ang naminaw, tanan din taga Lambusan nga nagpaminawan karon. Adi na mo ikamensyon. So kamuntanan, welcome mga tigpaminon to diya sa barangay sa Tambungon. Good morning no tanan, Brother Roger diya de Los Santos, mga Lecciones family diya nga always naminaw, mga kabagi nila ni Brother Rini Sad Nobal, bro, may buntag ni Brother Rini Nobal. Ngadto sab nila ni ngadto sa mga kabagi family, Brother Ruli kabagi iyang family. O niya ngadto sa mga Sigarino family nga always nagasunod sa atong programa, ng Brother Remy Sigarino. O ni ato sa pangumustahon di ay si Brother Johnny Ripaha. Napitin Lipaya yun niya, nakagunit siya sa Biblia. Na siya Biblia. May buntag ni mo, Brother Johnny. Ani ato nang giagda siya sa pagsimba aron mababustadihan. Siya nga murag di pa siya kay murag nang mangita pa siya og kanang slacks daw nga yang kasulob kay wa gyud siya kunoy ikasulob para pangsimba. Kay wa man gyud siya maanad ang pagsimba. Mauwaw sab kuno siya. Si Brother Johnny Aripahan minaw gyud butaga ka uman siya palabyon dinhi atong programa. O niya ato sang gipahinumduman ang tanan taga Tambungon nga kun pananglit higala dunay problema ang atong motor. Nanay motor parts yun naa sa atbang sa public market sa Tambungon, kilid sa highway. Makita ni ang Advent Motor Parts. O niya gipanag-iya ka na sa Managtiayon, Florida o Remy Sigarino. Abli na sila gikan sa Domingo, kutob sa adlang Bernes Sirado, pagkaadlang Sabado. O niya, good morning sa Dias Anapog. Atong pag-umustahon dahil si Brother Norland Pagaldia, uban siyang family. Bro, may buntag ni mo. O niya nga ito lang Brother Pipi. Brother Pipi Dilaw, good morning ni mo bro. Uban siyang family. O niya sa mga ikarma di family dia, maayong buntag. O niya, good morning po ni Wilfrida dia, nga always mag-text, magsunod din itong programa. O niya, tanan nga mga kaigsunan to kahigalaan diri sa Bangkasa, no? Labi na ng Brother George Luna o giyang family. O niya diyas mga Negro family, good morning. Mga pamilyas, mga Hista,
mga abali family diya sa Kamansilis o sa tanan nato mga kaigsunan diya kahigalaan nga nagsunod duminaw karon. Welcome mga tigpaminaw sa nato diri sa Manyo. Ato din pangumustahon karon si Lisel diya si Lisel kauban ni Larry nga always naminaw sa ato nga programa. May buntag no. Diha sa Manyo nila Brother Elvis Peritos or mga Peritos family atong gina-welcome ngadtos mga nila Brother Jidel Sad Peritos o niya mga tigpaminaw sa nato diri sa Luok labi na sa mga Lopez family diya atong gi-welcome pamilya sa mga Vargas Ibanez o niya mga Samson family diya sa proper San Remigio ngadtos mga Monteroyo family atong gina-welcome pamilya sa mga Susun diya sa Bangkal o niya tigpaminaw sa nato diri sa Argawanon ngadtos mga Larga family mga Likigan o niya kumusta sad sa mga pamilya sa mga Layon diya ug Kabatanya family welcome kamo karong buntaga o niya mga tigpaminaw sa nato diya sa Patag San Remigio labi na diya sa mga Muraka ug mga Ansyano family atong gina-welcome nining atong programa tanan dihang taga Patag San Remigio diya sa Punta diya sa Agnaya o niya diya sa Barangay Kayam o niya mga tigpaminaw sa nato dito sa Daan Bantayan Mahigala diya sa Maya. Good morning diya sa mga Dihito family nga always nagasunod o uban pa natong makaigsunan o kahigalaan diya. Good morning sa mga Punay family. So gahapon diha ta uban mi si Bradjon diha sa fellowship diha sa Lanao no sa bag-ong wa panahuman nga church diha giheld ang fellowship gahapong adlaw so nakalugar po tag bisita diha sa fellowship sa Lanao nya may buntag diha sa atong mga kaigsuonan nga naminaw sa atong programa atong mga pads diha mga mads. Good morning di ay sa mga Miralies family diya, atong mga pari diya. O niya, ngadto sad nila ni Brother Tets diya. Pari po na to, Brother Tets Hillboy na. Kauban Sister Jane, paron diya, nagsuroy-suroy. Yes, Lanao. Tanan diya kanyo mga kigsunan. Welcome mga kigsunan na to diri sa Bitoon. Labi na nila ni Brother Duming Bunukan, iyang family. Diha sa Kumbado, tanan dyan diha sa Danbantayan atong mga brothers and sisters, mga friends, mga pals ug mga mads diya karon. Welcome o niya mga tigpaminaw na to diya sa Paypay, diri sa Nazareth, diha sa Bakhawan, bisan pa man diri sa Mahawak no. Tanan na to makisunan diya makikilaan o niya mga suki na tong naminaw diya sa Dang Lungsod Midilian. Labi na nila ni Brother Edwin Golyemas, Magulyemas family. Kanilang Brother Edic Golyemas, Edic de la Cruz. Nga always nagasunod ng Sternberryan. Tanan kayo des Dang Lungsod Midilian o des Lungsod sa Midilian. Atong gina-welcome sa atong programa. Good morning sa mga 5 di family diya. Anyang adtos pamilya sa mga Olivar, labi na ni Municipal Councilor Raymond Olivar. Okay, padayon tayo higala. Ako dahil isa ay hatag ni Brother John ang panahon. Okay, mga higala sa makausap pa. Welcome din sa atong programa kini ang maayong balita. Karong buntaga malipay mi sa pagpangumusta sa inyo. Unya salamat sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw nini nga programa sa kahanginan. Ug kamo nahimong among kabahin nini nga programa sunod sa dugay ug taas na nga panahon. Busa kutob sa giabot ug tanang naminaw sa programa. Good morning ug mayong buntag. Kumusta po diha as my beloved mother Gloria dito. Salamat may buntag nimo. Unya kumusta po diha ron sa ako nga pamilya. My beloved wife Gian. Unya my beloved daughter si Himhim ug my beloved son si Sign o si Theo, no? Good morning nyo. Nya,
ato sad nga nahimong kauban sa buhat si Brother Isaw, no? Mayong buntag sa inyong tanan din na. Well, mga higala, sa gihapon kami magpasalamat sa inyo busa diha sa Iglesia sa Nazareth, sa tanan taga Nazareth ro naminaw diha sa Paypay, kinini ang mas sa tanan na lang ron nga nagsunod naminaw ni atong programa dinha sa Villaba Leyte, no? Mayong buntag sa inyo dinha sa Villaba. Kumusta Brother Rico Iting? Brother Rick, mayong buntag ni mo diha uban sa mga pamilya, mga Insenso family, no? May buntag sa inyo mga Palen family. God bless sa inyong tanan diha. Okay, Brother Libby. Okay, padayon tahigala nga to sunahan, no? So, good morning sa ato makaigsunan diha sa Lamintak Norte, labi na nila ni Brother Felipe Soliera, ng Brother Alex Ganyada, o niya ngadto kang Municipal Councilor Raymond Olivar, o ba ni Attorney Olivar. So, good morning ng tanan. O niya atong pasalamatan si Brother Terbo Pubadura, sa iyang trumpa, magdanog-danog kanunay diya sa 108 Midilin. Niya good morning diya sa mga Lubitan niya family, mga Bohol family. Niya ngadto sa mga Malinaw family diya. Good morning. Welcome kamuntanan kutob sa naminaw karon diya. Diya sa Dayhagon. Good morning yung tanan. O niya mga suki na itong naminaw diya sa Binabagsad. Labi na diya sa mga Bersero family, mga Gabiani, ngadto sa Maulingkay family atong gina-welcome. O niya good morning sa ni Brother Lino diya sa San Antonio, Almasun. Good morning mo Brother Lino. O niya Star Ami diya sa San Antonio, mga tigpaminaw diya nato sa Anunang Norte, Anunang Sur. O niya bisan pa man diya sa Lapas, diha sa Bahi, nasa tinahan tigpaminaw sa Bahi, Lapas. O niya dirisad sa Kabangkalan, labi na diha sa mga Lipaw-Paw family. O niya ato ding gipasalamatan kanunay sad si retired Scout Ranger Isagani Aratsya sa iyang paggamit siyang sound system matag programa na to. O sanas pamaagi niya nga iyang i-share ang pulong sa Ginoo ngadto siyang mga silingan. So maayong buntag niyo Brother Isagani o sa mga silingan nimo diya nga naminaw karong buntaga diya sa Kabangkalan. Nya good morning sad sa ato makaigsunan diya sa Baas. Nasa tayo makaigsunan sa Baas nga kanhi mga devoted Catholics. Pero karon mga SDA na sila. Sila si Brother Alan o Bisabilia, no? Mga Bisabilia family. O niya, good morning sad sa mga Derder family diha sa Dinis Barangay Dakit. O kang Sister Andrino, may buntag, no? Diha sa Dakit niya po sa Andrino. Region listener po na to. Karon kalos Ginoo. Fitful kayo siyang matinumanon sa pulong sa Ginoo. Niya mga tigpaminaw sab nato diha karon sa Guadalupe, labi na diha sa mga pamilya sa mga Baldusa, ngadto sa mga Humawas family, mga Munyes. Niya good morning sad nila ni Pastor Hill Idolibuyo. Uban siyang tibuok family. Niya lang Brother Elmer diha Pilayo, mayong buntag. Yan nila ni Brother Edsel Bisman, Sir Ibing, iyang family. Nila ni Ma'am Joy diya, nila ni Sir Merjon Kabagi. Atong ipangumusta ang tanang taga Guadalupe, kutob sa naminaw diha. Matigpaminaw na to diya sa Libertad, diya sa Udlot, o diya sa Marangog, o sa tanan to makisunan, diha karon sa Tagasa, no? Good morning sa tanang taga-Tagasa. O niya mga stigpaminaw na to diri sa Asimbuawan, Upper na Ilon, labi na diya sa pamilya ni Brother Nelson Lipon, pamilya ni Brother Libby Lipon, o pamilya ni Anhing Jerry Lipon nga always nagasunod sa itong programa. Amo kamong gina-welcome higala nining kamuntagon. O niya ngadto sa mga Pioneers family, welcome. Pamilya nila ni Brother Jerry na Ilon diya sa Punta. Good morning yung tanan, mga Oliamot diya family. Nila ni Sir Arthur Oliamot, uban siyang family. Niya pamilya sa mga Bulambaw,
mga pamilyas mga hilig na brother nimi hilig o tanang mahilig pamilya diya ngadto sa mga mulihon pamilya ng parts dito diya uban sa mga mulihon atong gina-welcome mga Berdida family ngadto sa mga Canales family og sa tanan na lang no diha good morning po ni brother Cesar Bulambaw may buntag ni brother Cesar hinaut pa ang Dios magpanalangin kanunay kanimo o niya tanan nga naminaw diris gairan o niya good morning sad ni Tia Wing Katayas nga iya daw gid nang pakusgan i-full volume gina ang iyang radyo para makabati pod ang iyang mga customer o masilinganan diya sa New Public Market ni Siyudad sa Bugo o niya good morning pod sa nila ni Engineer Ernie Katayas o niya nila ni Brother Fredo Pubadura always po na ginaminaw kay kana siya nakakaplag sa kamaturan sa iyang kanang pagpaminaw sa itong programa diha sa Pandan o niya good morning po das Libertad nun apo tayo mga kaisunan yung listener nga pakusgan po na radio o niya mga tigpaminaw sa nato dinhi sa Northern Cebu atong gipahinumduman nga kung aduna tay problema sa atong pananaw higala ayaw mong kalimot duulan ninyo ang Icons Optical nga niya sa siyudad sa Bugo sayon ra na nimong pagitaon kay kung nakadumdum ka atong karaan nga building sa Land Bank at bang niya na makita nimo ang Icons Optical kanya kana sila higala computerized na ang pag-check up sa ato nga mata para tuyo og tumo nga matagaan yung accurate nga paginahanglan ng atong mata. Kanya kana sila abli na gikan sa Domingo kutob sa Bernes. Alas 9 sa buntag kutob alas 5:30 sa hapon. Kanya napod sila branch sa San Remigio at bang sa Prince Kirin sa highway. Kanya at the same time sila pod ang nagdumala sa karaan na clinic sa Bugo ang kadtong Biraki Optical Clinic. So, mahimo niya doolon higala gikan sa adlawng Domingo kutob sa adlaw nga Bernes. So, matikdan yung pananaw adto aday ninyo kay gamay pa gani ang problema, gamay rasad ang gasto sa ato nga higalang paginahanglan. Okay, good morning guys mga pamilara family. Ngadtos mga pamilyas mga ngadtosan nila ni Brother Andy Nubal sa ay good morning Brother Andy diha sa Barangay Kayang o niya ngadtos mga Makipig family o niya tanan nga taga Pulambato welcome Don Pedro o kutob na lang sa tanan nga naminaw og naglantaw sa ato nga programa karon sa FB kamuntanan amo nga gina-welcome yan yatay basahon mga higala nga nakita nato niya sa tong cellphone niya si Brother Tutron Iladan good morning Brad naglanog-lanog na pod ang sound ni Brad Mulo Brad salamat kay Brad Mulo no salamat kayo sa imong sound diha nga kanunay ginang naglanog-lanog panahon sa atong programa. Niya pod palihog lang ko Brad pakigreet sa mga igsuon tuas Manila tuas Biliran tuapod sa Cebu akong mga pag-umangkon sa mga Beltran family Beltran ni Brad sa Kambantog Ormoc City kanunay jud ko nagsunod sa inyong programa walay palta sa ato pa minaw gron siya diya sa Kambantog no kanya mga Beltran family maayong buntag kaninyong tanan. Okay ato ta sunahan ato ning tan-awon higala ang nakita nato screen no alang sa mga listener nato nga katong nag-message kaganiha sa atong Facebook kay puno-puno na mga ito ato nakita ganiha di malas lang kay ning kalit lang og kawagtang ang video muna aton lang gilag out o niya naglag in tag utro sa ato nga account mga higala
Anya mo na nga kung naamoy mga mensahe diya ikapadangat mahimo nga inyong isend mga higala katong mga messages nyo kaganiha mahimong isend ninyo pagbalik parang atong mabasa dinhi sa ato nga programa. Okay, ni ay pipila nga ato nakita nga mensahe ni si Brother Ronilo Itang. Maayong buntag kaninyo Brother John o Kuya Libby. Maingon sab sa mga kaigsunan makanunayong naminaw og sa mga nag-view niining programa sa kini ang maayong balita. God bless sa tanan. O niya pod si Bong Hanoy Gamaw Mits. Mayong buntag ninyo diha Brad Libby. Okay, good morning. Bong Hanoy Gamaw Mets. O niya pod si Sister Florida Sigarino. Amuri Sigarino, malipayon og maayong buntag ninyo Brad Libby. Og Brad John. Di ay tay tigpaminaw matag Domingo. Okay, asa na to? Di ay tay tigpaminaw matag Domingo. Nining maong programa. Ako ning buutan nga classmate pag elementary. 5 ni siya sa lain nga denominasyon. Ako lang i-greet si Marshall Abilia. Mayong buntag dong Marshall og maayong pagpaminaw niini nga programa. Hinaot nga ang atong Ginoo magpanalangin nimo sa tibuok nimong pamilya. Okay, salamat kayo Sister Florida Sigarino. Niapod si Madslia Muñez sa Manila po ni. Request kog kanta pads ang pag-alagad mo. Okay, atong idadit karon. Aso sa ning i-play siguro aron matagad no ang ayang request ato ning i-play ang pag-alagad mo. Pag-alagad mo, dili maklaro kung sa wala ba sa tuo. Simba panagsa, dugay mo tunga, kay gikalimtan ang Ginoo. Ipakita mo kung sa'y Ginoo, kung sa Ginoo ka bagayod. Dili mayo ang magluya-luya, kay ang panahon hagol na. Kung sa trabaho perming alisto, magluya na kung Sabado. Sa buntag na sa hapon wala na, ang pagsimba mo midya-midya. Ipakita mo kung sa'y Ginoo, kung sa Ginoo ka bagayod. Dili mayo ang magluya-luya, kay ang panahon halul na. Sa divine service, sigig selfie, dili na maminaw sa wali. Uban ang tulo, uban ang Facebook, walay kapuslanan ang pagsimba. Ipakita mo
worship kay gipalabi ang TV. Inig ka buntag, dugay ka mata, kay nabilar sa salida. Ipakita mo kung unsay tinuod, kung sa Ginoo ka bagayon. Dili maayo ang magluya-luya, kay ang panahon harul na. Ipakita mo kung unsay tinuod, kung sa Ginoo ka bagayon. Dili maayo ang magluya-luya, kay ang panahon harul na. Kay ang panahon harul na. Kay ang panahon harul na. Okay, padayon tahigala no ato ning tan-awon basahon ta ni pagpadayon ang mga mensahe ni Apod ato nakita dinhi si Brother Jix Sumalinog, mayong buntag Brother Libby o Brother John. So good morning Brother Jix no, nanukad po ni Dumagiti. Anya niya pod si Brother Giovanni Inganio Bayo. Mayong buntag ni Brother Giovanni. Nya salamat sa pag-send nimog heart. Nya pod si Gisret Mas Aranyo. Amin. Anya ato pong nakita dinhi si Roth Chong Bakiro. Mayong buntag Bro Libby og Bro John, request kog kanta Redeemer. Anya ni apod ato nakita dinhi si Brother Norlito Tagalog. Salamat po kaayo Brother Norlito. Anya ato ning tanawon iyang mensahe. Mayong buntag ninyo duha Sir John, Sir Libby. Ani ako nagtan-aw sa atong live. Akong i-greet ang kang Madam Bilin Hista, Ma'am Joy Judy, Ma'am Judy Ann Abalye, Sir JC Argawanon, o naminaw sila karon. Ako silang pakantahan sa langit nung panaw. Nanay Jolita Tagalog ni daghang salamat Sir Libby. God bless. So salamat po kaayo Sister Jolita Tagalog no nga nanukad po ni didto sa diha sa Camotes Island no. So ato ning tanawon mga higala ang request nga kanta. Kaya nauday mga request nga kanta nga midangat dinhi sa atong programa. So ato ning tan-awon ato ning idalit ngadto nila ni ay kanta nga request nga Redeemer. So ato ning pangitaon mga higala. Okay, ni Redeemer Rin ato ning Mag-Vicks Inhaler for fast relief mula sa baratong ilong. Anytime, anywhere. Vicks Inhaler. Who doesn't wish for sunny days? That the sky above us would never turn gray. But life
through our heartaches, Healing out of every hurt that invades our shattered world. we never walk through trials in vain. Is the Redeemer of the every problem that we face and sifted by the Father through hands of grace. He uses sorrow to draw us, to call us closer to His side. It's in the middle of the storm we learn to trust that He's always watching over us. Redeemer of the rain, the Lord will never waste our pain. He brings beauty out of brokenness and hope through our heartaches. Healing out of every hurt that invades our shattered world. We never walk through trials in vain. He's the Redeemer of the Dark days we walk through, laid a path for others, leading them to the Redeemer of the He brings beauty out of brokenness and hope through our heartaches. Healing out of every hurt that invades our shattered world. We never walk through trials in vain. All we know is mercy long enough to say is the Redeemer of Okay, padayon tahigala ato sa ning idalit ning isa ka awit nga request langit nun nga panaw no. Ato ning idalit kining awita request po ni Sister Tagalog Hey bro, para daw sa wake up mga your wild kaigsunan nato. side with new old spice. Diha Mansilis na nagpaminawan ato ning idalit kining awita. Kumusta ka na ba, igsoon, sa imong panaw nga langit nun? Kinsa ba ang imong kauban, imong pamilya siguro? Wala ka bang ibatig kalay? Wala ka bang ibatig kapudlay? Pero sa langit nga imong panunay, ang Ginoo mao'y nag-andam.
may sapayan kay ang Ginoo atong kauban. Apan may sapayan kay ang Ginoo atong kauban. Okay, adto ta padayon higala sunahan no. Ato ning basahon ni apod si Sister Gay Marie Kalapuan sa Saudi Arabia. Salamat po sa paglab ug pagpray. Ni apod si Christina Langgam Tanato. Good morning mga brad. God bless. Maragikan po ni sa Zamboanga del Sur. Aniya ni apod si Brother Kern Hapitan. Ato ning basahon, mayong buntag sa tanan, labi na ara sa inyo Palibi o Kuya John. Ako ding i-greet. Ako di ay nga i-greet ang atong suking tigpaminaw nga kanunay nagsunod sa atong programa. Og wala nay undang sa pagsimba sa atong simbahan. Okay, kalit man ni og sibog ato ni tanawon. Ingon dinhi nga madasigon nga membro sa SDA Church og si Sister Gloria kauban sa atong tibuok sa ilang tibuok pamilya. Og mayong buntag pod kang Lolo Rodi Dablo nga naa sa Busugon og sa atong madasigon nga naa sa Bunakan Libertad nga si Tay Wilfredo Hirarman nga grabe kakusog sa iyang speaker karon nga naminaw sa atong programa. Wala gyoy absent Kuya John og Palibi sa pagsunod sa atong programa kaniadto o sa kini ka GMC, Jesus Miracle Crusade. Apan karon madasigon nga walay pag-undang sa pagsimba o banato adto sa Bugo SDA Church. So salamat kayo sa info, Brother Kern Hapitan ang ato saning madasigon nga magubuhat nga niapod na assign sa simbahan sa Bugo City. Okay. Ato ning delikatan paglantaw mga higala ang pikas nga screen. Ato ning tagdon kining pipila ka mga higala nato nag-send og heart og nag-like ni as Brother Jimboy Idar, o ni Napos Brother Ronilo Itang, o ni as Binhamin si Casis, ato pong nakita mga higala. So ato sa ning tanaw ng ato nga pikas nga cellphone, atong nakita si Sister Elizabeth Tunyakaw ni Dia, niya si Sir Matthew Anderson. So thank you sir for watching. Thank you for watching our program. Niya, namely I have studied all night and EM off to bid. Have a great day ahead. Okay. Good morning, sir. God bless you. Okay, ni apo dato tanawon dinhi si Brother John Alobitania. Niya si Eric Sasinoy diya sa Mabuli. Niya po si Gay Marie Kalapuan nag-send pog heart. Niya po si Paul John Abalye diha sa Kamansiles. So good morning yung tanan, sa tanan na lang naminaw kung nakikuban karong buntaga, amo kamong gina-welcome. O niya pod si Sister Philly Desor, mayong buntag Kuya Libi og Brajon, og sa tanang naminaw karon og nag-view kuya, pwedeng palihog play sa awit nga muuban ka ba sa pagbalik niya. Salamat. So karong taod-taod sister, ato ning i-play ang imong awit nga gihangyo, no? So padayon ta sunahan atong hiyoon si adto ta higala sa opening prayer, magampo ta. Amahan mo na sa mga langit ni buntaga, naghangyo kami kanimo o Dios nga samtang kami musugod na sa pagtuon sa mga balaang pulong
tuguti nga ang balaan nga espiritu imong igahatag sa matag usa kanamo aron ang imong mga pulong amo kini masabtan makinabuhian namo kini samtang nagpaabot sa pagbalik ni Ginoong Kristo. Panalangin ni ang tanang naminaw karong buntaga nga amo untang masabtan ang imong mga pulong. Naglaom kami ikaw magpatalinghog kanamo kini among gisalig nga madawat sa ngalan ni Ginoos nga manluwas. Amen. Okay, adto na ta mga higala sa pagbasa sa pangutana nga may atong tagdon karon nga kabuntagon. Brother John, adto na ta sa pagtubag sa pangutana o niya niya ang pangutana ato tong pangitaon asa na to ha. Okay. Niyara. Gabi manigi send God. Engon dinhi gabi ninyo mga brad. Naalang ko'y ipangutana bahin sa iglesia. Di ba si Kristo nagtukod man og iglesia sumala sa inyong gisulti? Og angalan og ang gingalan ni Pablo ni Ana sa Roma 16:16 Iglesia ni Kristo man dili man Seventh-day Adventist. Tubagan ninyo palihog gikan kan santing no. So thank you kayo sa pangutana nga atong salo-saloan karon nga kabuntagon. Nya salamat po nining pangutanaha. Ang pangutana mao ni higala nga naalang ko'y ipangutana bahin sa iglesia. Dili ba si Kristo nagtukod man og iglesia sumala sa inyong gisulti? Og ang gingalan ni Pablo ni Ana sa Roma 16:16 Iglesia ni Kristo man dili man Seventh-day Adventist. Tubag ninyo palihog. Okay, salamat no mo ni pangutana mga higala. So unang mutubag ani si Brother John o niya ako ning pagatapuson mga higala. Brother John. Okay, dagang salamat Brother Libe. Well, mga higala, dagang salamat ni ining mahinungdanon nga pangutana. Og unya nindot ni nga napaabot ti diri sa ato kay daghan gyud ang ingnon ta nailad natunto sa mga pangulo pod nga kuno gipatuo sa mga miyembro nga ang iglesia nga gitukod ni Kristo, iglesia ni Kristo. Unli nga imong makita sa Biblia sa Mateo 16:18. Nag-ingo akong basahon na sa Mateo 16:18. Wala nay lain pa nga bersikulo nga nagpamatuod, nagpahayag nga si Kristo nagtukod og iglesia. Ang mga tao nga nagbasa ang iglesia nga gitukod ni Kristo, sila mo'y nagbutang og pangalan, dili si Kristo, kay wa man butangin ni Kristo og pangalan ang iglesia nga iyang gitukod. Tanawa akong basahon din sa Mateo kapitulo 16 versikulo 18. Pamatiin ninyo ni og unsay gisulti dinhi sa Mateo 16:18. Nagingon dinhi, og sultihan ko ikaw nga ikaw mao si Pedro, og sa ibabaw ni ining bato pagatukuron ko ang akong iglesia. Kalom na. Pagatukuron ko ang akong iglesia. Kanya ipadayon na itong basa na ingon, og ang mga gahom sa kamatayon, dili gayod makabuntog kaniya. Tanawa, gibutangan bagod og ngalan ni Kristo ang iglesia nga iyang gitukod? Wala. Og nagpasabot pagani si Kristo nga kining iglesia nga iyang gitukod, ang gahom sa kamatayon dili makabuntog. Subot ipasabot nga ang iglesia nga gitukod ni Kristo magapadayon kana, dili na mapukan bisan pa sa kamatayon, bisan sa daghang mga hulga sa kalisdanan, magpadayon gyud kana nga iglesia ang gitukod ni Kristo. Pero ang nakahimo gyud aning kalibog karon tungod kay nganuman gibuot-buotan man pod sa kadaghanan pagbutang og ngalan ang iglesia nga gitukod ni Kristo. So sa termino aritao, pamatiin ninyo niha
Kay mo ni nag-ingon si Kristo og sultihan ko ikaw sa ibabaw ning bato pagatukuron ko ang akong iglesia. Diin ang gahom sa kamatayon dili makabuntog. Kung imo ning tan-awon, small letter kini siya. Dili kini capital letter. Unya, unsa man ni siya? Common noun. Pero ilang gibutangan og ngalan proper noun. Sila na ana, wa na ana si Kristo. Ni atong basahon sa 16, 18 dinhi sa kanana ang The Living Bible akong basahon na niya. Matud pa nini, you are Peter a stone. Mo ni gisgutan ang bato kay ang but pasabot sa Pedro bato man. And upon this rock, ang stone og ang rock dunay kalainan. Nganuman kay kini siya bato nga bantilis. Ang gitawag rock. Nangin siya, I will build my church. Tanawa, I will build my church and all the powers of hell shall not prevail against it. Wa gyud na nga lani. Karon matud pa nga ang gingalan kuno ni San Pablo sa iglesia nga gitukod ni Kristo, iglesia ni Kristo. Na si Pablo na pod mo inyong pasinganlan. Kay wa man magsulti si Pedro si Pablo nga ang iglesia nga gitukod ni Kristo ang ngalan ana iglesia ni Kristo. Kadaghan sa mga iglesia ni Kristo unang-una ang nagpadako gyud ani kining iglesia ba nga sa natukod sa Punta Santa Ana, Manila, nga ang nagtukod niini si Felix Isagon. Unya, wa man niya mauyon ni ang iyang ngalan, gikuha niya ang ipelyido siyang mama nga Manalo, muna ang gipailan niya Felix Manalo. Pero Isagon ang apelyido anak niya. Og kining iglesia nga iyang gitukod, iyang ginganlan og iglesia ni Kristo, gipatuo sa kadaghanan nga mauni ang iglesia nga gitukod ni Kristo. Tanaw ha? Kung atong tan-awon ragod dinhi niya, kay kuno matud pa sa gitext diri sa ato, ang iglesia nga gitukod ni Kristo ginganlan ni Pablo og iglesia ni Kristo. Bakak man na, kay wa man magsulti si Pablo nga ang akong ipangalan sa iglesia nga gitukod ni Kristo, iglesia ni Kristo. Kining Roma 16:16, unang-una, tandaan ninyo tandaan ninyo gyud. Ang libro sa Mateo, angay mong mahibalo, kay niaman sa 16:18 sa Mateo ingos Kristo, tukuron ko ang akong iglesia. Unya, way ngalan. Unya, natingalat ang butang-butangan naman gyud noon og kinini ang ngalan sa mga tao karon. Ang libro sa Mateo, maayong mahibalo mo nga nasulat ni siya ni adtong tuig niya, tanawon ragod nato ang record na sumala sa Bible Almanac sa page 599. 75 AD. Unsa man ning AD? Humana si Kristo. Karon, kung imong ibutang kani nga ang si Pablo nagtukod og agangalan sa iglesia ang gitukod ni Kristo, iglesia ni Kristo, wa man na kay kining Roma 16 ang libro sa Roma nasulat ni sa tuig 56 ngadto sa 58 AD. Sumala sa imong makita sa Bible Almanac sa page 599. So sa laktod pagkasulti, si Kristo daana nga nagtukod og iglesia, kay si Pablo nakabig sa pagpangalagad sa Ginoo, humanaman si Kristo mikaya balik ngadto sa langit. Karon, ato kuno ning basahon ang gihisgutan nga kinini ang ngalan kuno sa gingalan kuno ni Pablo sa iglesia ang gitukod ni Kristo, iglesia ni Kristo. Wa gid kay makita nga bersikulo sa Biblia nga si San Pablo nagsulti nga ang iglesia nga gitukod ni Kristo ginganlag iglesia ni Kristo.
Ang sayop nga pagsabot dinhi ining Roma 16:16 na pahimong husto sa mga tawo nga kulang sa pagsusi sa mga taong gipatuo sa mga lider sa simbahan. Niya kung atong basahon sa Roma 16:16 atong basahon na nag-ingon dinhi, pagpangumustahay kamo ang usa sa usa pinaagi sa balaan nga halok. Period na. Unya, kinini ang pagkasultiha, dili ni nila tagdon, di ni tagaan nilag bili. Kay asa man ni siya nila magtagad sila ani. Ipadayon na kong basa, pero na, ang tanang mga iglesia ni Kristo nangumusta kanyo. Ang tanang mga iglesia ni Kristo. Ha? Mga ang gigamit. Nag-ingon bagod si Pablo dinhi nga mauning ngalan sa iglesia nga gitukod ni Kristo, wala. Kung atong basahon sa English, Churches of Christ mani ang gihisgutan. Busa kung maghisgot og pangalan, tanang pundok o relihiyon tabla. Nganuman, wa gyoy ngalan nga gibutang sa iglesia nga gitukod ni Kristo, ang tao na lang gyud mo'y nagbutang og ngalan-ngalan ana. Pero bisan pa ni ana, imo bang masabot og maila ang iglesia nga gitukod ni Kristo sumala sa Biblia? Yes, maila og masabot mo. Nganuman, kay ang iglesia nga gitukod ni Kristo, unsa may iglesia? Pundok sa katawhan. Ang iglesia nga gitukod ni Kristo nagsunod sa kasuguan sa Dios. Busa maila mo ang iglesia nga gitukod ni Kristo pinaagi sa mga pagtulunan. Kung iya bang gisunod ang mga kasuguan sa Dios, mag-unsa na malanangalang iglesia ni Kristo unya kung imong tan-awon gisupak ang sugo sa Ginoo. So atong basahon ni ang Roma 16:16 o dinis the Living Bible. Akong basahon na nagingon ni shake hands warmly with each other. Matag sa all the churches here send you their greetings. Unya kung imong basahon sa popular version, all the churches of Christ. Unya, giunsa man ninyo ni pagsabot nga kini maong pangalan. Nga kung imo ning tanawon, dili man ni proper noun, common noun ni siya small letter. Unya, dingin pagpangumustahay mos bala ang halok. Wa ba mo makahibaw? Sa dili pa mo mutugpa sa Roma 16:16, gikan sa 16:1 ngadto 16, kinsa maning mga tawhanaa nga gimensyon ni San Pablo nga pagpangumustahay kamo sa balaang halok. Og kini siya dili ni aplikado sa tanang lugar o dapit, kundili nag-agad ni sa kultura sa imong komunidad. Ako, kaluoys Ginoo na tagaan kog higayon sa pag-adtos nagkalain-laing mga lugar o dapit. Sa mga lugar o dapit. Unya, kini manggong mga punto, makita nimo nga naglain-lain ang mga life practices. Na ay atong practices sa atong puloy-anan, nga kung imo nang dadon sa ubang puloy-anan, makakuana, makalain na bastos ka. Sama ning gisgutang halok. Ig-abot dito tanawa, ig-uli nako o ig-abot, ig-ambak ginako sa kung gisakyan des airport na imo sundo, na imbis nga gilamano ka, unya naagina ang hug with kiss. Kana kay ila man nga kultura na andan lifestyle, life practices nila, okay ra na nila. Pero sa mga tao nga wa nagpractice ana, mabastos man ka, malain man na. So kining gihisgutan ni San Pablo nagadepende sa lugar o dapit sa kultura sa tao ug dili sa ni aplikado sa tanang lugar o dapit pag-ingon pagpangumustahay kamo sa balaang halok. Wa maninian nyo tagaig pagtagad ning puntuha kay ang inyong gitagaag pagtagad kadto mang word nga iglesia ni Kristo unya sa English na Churches of Christ man ang gamit nga termino. Kay kung i-apply ni siya sa sultihan talang gyud mo, sultihan talang gyud mo, dili tanang tao tarong og panghuna-huna. Na ay mga tao nga
mo take advantage. Mo take advantage. Ngano man, halimbawa, may asawa ka, imong asawa batanon pa. O ka imong asawa may edad na pero bigot pa, kanang ingon lang hubag pa. Naa na kay mga anak dalaga. Kung i-apply kining pagkasultiha nga magpangumustahay mos balaan nga halok, ang pangutana karon mao, sigurado ka kanang mupuli-puli og hawk sa imong asawa, sa imong anak, tinarong na nga panghuna-huna? Unya naa may bana or asawa nga hilabihan abubhuan na. Na ako'y amigo, namatay na ron ako manintawang gitong partner dito sa Liti. Magsigi gito siya og kuan sa ako, hangyo, nga og muwali ka, iapil rabgod ng pangabubho kay ang akong asawa abubhuan kaayo. Dili ko kapanglaman no, og babae kay igabot sa balay awayon ko. Unya karon gamitan aning hawk-hawk, holy kiss. Now my question is, what is the difference the holy kiss and unholy kiss? Be kuno be, ipasabot kuno aber. Balikon ko, kini siya dili ni aplikado sa tanang lugar o dapit kining mga ingon ani, kundili nagdepende na sa kultura. Tanawa, umuadto kag ubang lugar o dapit. Dili tanang tao ha, pero naagi tao mo apply ani. Kapila na ko ka-experience without kanang dirty mind lang gid ba. Igabot nimo kay sunduon ka igabot o naa dayon na. Kuya o mga daganan na. Unya imo na ng mga kasuod ning lamanos imo nihag ning kiss sa imuha. Butangan na nimo dautan nga hunahuna nga ila man na. Nagadepende na sa practices, nagadepende sa lifestyle, nagadepende sa kultura. O unya, karon i-apply ni mo ni sa tanang tao, di pa mo kapangguwa sa simbahan, di pa mo kagawa sa kural sa inyong simbahan. Nagbugno na ang bana og asawa kay madakaya ba na sa imong pananaw sa mata, imong asawa, imong anak gipuli-pulihan nala naghawk diha. Unya dili man na tanang naghawk ana tarong panagpangisip, tarong panaghuna-huna. Unya oy og nakabaton kag asawa nga may hitsura, nakabaton kag anak may mga hitsura. Di daghan kay mag-ilog nga makahawk ana. May lang tong mga hitsura nga murag kuan apike. O pero mga hitsura nga kung sa bugas pa murag mga sinanduming, murag ganador. Unya mura og dinurado bi unsaon na daghang mag-ilog nga makahawk ana. May lang tong hitsura nga murag broken rice, may lang tong hitsura nga murag pansit canton nga nagumo kay di ka ito apasog hawk-hawk na karon kung maunay i-apply ninyo gubot di pa kauli dito sa Panimay. Unya inyo nang gikuan nga ang Roma 16 wa man mag-ingon si Pablo nagmensyo siya Churches of Christ man na. Ang tanan nga mga iglesia ni Kristo nangumusta kanyo kay ang buot ipasabot sa pulong iglesia pundok sa katawhan. Dili na kay ngalan sa relihiyon. Lagi ang iglesia nga gitukod ni Kristo wala butangi og pangalan og ang iglesia nagpasabot kana og pundok sa katawhan. Karon, unsaon man nimo pag-ila sa iglesia nga gitukod ni Kristo kay wa may pangalan, maila ba pinagis ngalan? Magunsa man lang ngalan gud. Pero anha nimo maila sa mga doktrina, anha nimo maila sa mga pagtulunan, anha nimo maila sa pagkinabuhi nila. Dinhi sa pinadayag 14:12, dinhi the word of God. Kung basahon ha, nag-ingon dinhi busa kamo nga mga katawhan sa Dios. Timani ang pulong iglesia nagpasabot ka na og katawhan. Tanawa, mo'ybot ipasabot sa pulong iglesia, which is taken from the word ecclesia. And Greek, kuhan, kanang term. Nagingon din bulahan kamo nga mga katawhan sa Dios. Kini, dili ni gi-address ni bisan kinsa o ngadtos tanang tao kay gi-address raman ni sa mga katawhan sa Dios. Nanunsao man pag-ila sa mga katawhan sa Dios. Kay ang pulong iglesia nagpasabot magkatawhan. Nagingon din
nga nagatuman sa iyang mga sugo ug nagatuo kang Hesus kinahanglan nga mainantuson kamo. Ang katawhan sa Dios, ang iglesia nga gitukod sa Dios nagunsa nagatuman sa mga sugo sa Dios. Ang kun mo kamo unya wa nyo tumana ang gisugo sa Ginoo, palpak gid mo. Pero aron nga di mo mapalpak, susihan ninyo ang Biblia. Si Brother Libby maghatag og dugang pagpasabot ni ining mga bahina. Brother Libby? Okay, digan salamat Brother John. So padayon tahigala nga to sunahan ato sa ning